iyang bukas pa. Tungod sa kabalaka, ipakonsultas doktor nga espesyalista, pasyente nagduda kay ang doktor bertisang upawa. Unya ang resulta matupasado kay madugay maanan karangan apon nga no gagandi ang mga upaw-ulo apalang umutong mga balibo labong paman kayo ang atong ulo diya sa mayong ulong galing pulo ginigapit na yun sa maugay limang kalbo kapag pasiyaw ang lagong alanaw kapag punos maupaw inos-nos lang sa ulo buhok mo todo tagsa kadanaw iyak tinitituman lagong inos-nos kiniyak nawadlaw balikos kasi mana di susigi tanaw ang upaw bisang kasinaw. Dahon niyang problema iyang buhok nga labog pwerte nang nipisa nahanok siyang maupaw basig mo pangin iyang itsura minanaaw siya sa samin iyang naumulog siyang mamalingin sa likulong kilid taas abot sa aping apan ang ibabaw daw ikaingin